trabaho. Hindi na pala sa itong balay. Stag. Kung hindi antuson, parang problema mo yung problema sa ito. So, what's up mga kapupre, mahing hapon, mahing punto, mahing buntag, mahing gabi. Welcome sa akong pinupre nga vlog. Karon magsugo na sa ko baklay. Ayaw tayo pamsahi. Time check sa ta is alas 5:20. Ano? Kung katanaw ka mga kapupre, subscribe na diha, like, comment yan. Sa itong trabaho mga kapupre, ang akong unong kaadlaw nga suspenso gipunan sa drog usa nahimon sa pito stilan atong mga lit sa lakaw-lakaw ba gabi mga kapupre alas 7:06 ko naabot balay. Ambot karon sa tang orasa maabot sa tuwang balay. Dali na. Sana all na sundo. Mababangit-ngit mga kapapre. Alas 5:35. Nang mga problema mga kapapre. Problema pa na sa atong trabaho. Problema pa na sa itong balay. Stag. Kung hindi antuson, parang problema mo yung problema sa ito. Ari na sa tag-shortcut agi. Para medyo dali tagamay. Gamay rasad. Biar mga napo katikang. Sa mga kapupre, may ko akit rong mahugan ni dito ay at labang ko daan kay kusog ni managa ni sakyan nander ni pita. Magudyos lang agi ba. Plano na to ini sunod sweldo mga kapobre pero maabot na 30 baliktag solar madayon akong solar atong iagi kay baraw man misis ay palit mo siya butin hinoon stinta kapok niya o pag-deliver hangtod karon sayang sa kalibo so ano to naman nakita ko sa online o kuan GD Plus na kuan. May tulo ko buksuga, pwede mag-charge 20. Nasa siya flashlight. Para okay ra to. Sa tong bata magsigig. Kuan. Sigig ang ilong magsig puno sa kuan. Ano ho sa lamparilla. Medyo hayag-hayag pa mga kapobre nato na destis da lahir ang gahapon kay portingit-ngita man
At gusto nang nag-comment sa kong video nga hindi ko ka kuan kay mabuylod. Dili ko ka bawo sa inyong tanaw kay mabuylod. Salig lang ko kay payos trabahoan na mo. Ator ko mag-upload. Padung na ta sa jiway mga kapobre. Check sa ta size na mga house sa tagtubig ani mga kapobre ini kabot ayaw na tayo tubig bagay mga kunas bata mga kapobre kung bag-o lang ka diha mga kapobre tanaw sa kong video palihaw ko subscribe ya kung ganahan kang subscribe ay wani pinagsanaya ko ganahan ka mo support sa pobre la subscribe na diha jiway na ko mga kapobre kita-kita ang kasbalay mga kapobre. A few moments later. Yo, what's up mga kapobre? Abot namin sa mga dapit. Sikit gitu. Gisik gitu atok. Hoy. Wala pa siga ada yang kuan. Dili tabangan Sara, wa mi kasuga. Naho gitu ang suga, nanti ko kapulit kinas dudong, sikya mo dudong. Nahog ba? Ano kuan ba? Haman. Sulo gitu. Kini? Si Sara ra magay pulit anak. Di man nahog. Terus yuta. Nayabong gas. Ang di may bunga na tuwa, ho gitu. Imo sa gituwad. Nahog naman to ni batal istra pa rin mo usat uy, ilin man siguro to. Naku pag tiki unsa ba uy. Hindi pagkahog ana, Gatot, tigila. Tan-aw dudong ko. Siga pa man, napa man ay pans pabilo. May gas ba? Naman gas ko dalas lalo ko. Gas kini? Oh, na yo, gamay, napay gamay na bilin. Yung mga herot, tagad ko sa anay. Duli lang buti na, ako na lang gibawing kwarta oy. Nga ng kwarta. Naa. May noon ya atot ni. Maka kuan patana. Hindi na. Sige, live kaya? Sige na, sige live. Iglakaw na. Bahala ka siya oy. Bahala siya. Sumpay na sige na bugli. Ay sa kaya to sa pastar atong suga. Ay, apa pa? Ya, bilisok oy. Papa, dagan gilas papa. Hindi ko ah. Hindi na mo kita katuloy dahil sa papa. Ngayon ako. Di man siya mo gamit. Hindi ko na yan tuwan. Di ko mo gamit ang di ako tuwad kay buy-buyon pala ta. No? Kita mo gamit sa di ato kay buy-buyan pala ta. Taas lagi, murag nani gitu ka taas. Ay, Puka ka boy, sigla ka kaya ba? Wa man. liha. Nani ka taas. Challenge man. Kapatawan. Hindi ka magot magilas kuan, kahuyan. Hit-meet ka dira. Di ka kuyan ba? Istri god. Istri ba? Agi man. Kang bakag lakaw. Ikam dagan? Bakag. Anat. Narakati bayot is paristig tulis daw. Ang bayot ba? Usama sa tuliso nila nako eh. Lakaw lagi. Tulisan mo galing ko. Bayot dai. Tulisan niya, cellphone ko on. Ba't na anang bayot ah? Maglakaw na siya, di ko buntag. Kaswerte nung tulisan na eh. Pobre na to, naglakaw lang ganito, tulison pa Lakaw gyud. siya, tulis ko na oy. Dili mo pa.
Ginay ko kung mga igagaw gali mo, tinuon baka to, magito nga silang hadlok na to. Day, ikaw day, sakay gaday, ikaw kasi ilak ko day. Sakay na lang karon day. Ako lang, day, sakay ko. Kuya na lang, kuya kwarta, trip ko lang maglakaw. Siya susday, kanang kalubian day, disparity day. Daghanang tulis kaya, kabate kanang, di kanang liinan din ito, at kanang, nga balay, di ba naman kasala ka rin dito sulod? Oh, Na ako na yung mga lalaki din maghubo, ang sinina, hubo na sila na, namatay pa kita. Kaya kita sa tao nga nagdulong, ilan ang signito ni kabot sa natunga. Gatong snit-snit. At dito tulison. Sus. Ato tulison. Ang saan ibatin? Taghalag. Uli. Ihian ni siguro dari on unsan bahok naman ni bebe. Namalit may dagang batin, padung sa lockdown. Mga February, masiguro na mo napalit. Palit na namo. Padung sa biwa ni balikya. Tulis lagi. Nanakuno to yung mga makanang manag-uya ba, nagdit-dit sa park. Nga, ang babae ko nung ginit ko nung nang lalaki, pinapagpiti ko nung bunuga. Yun ato barangay, nakiha sila, kisa ko ilang ikiha. Pag-adto dito sa mga tanod, wala na. Kita ka pa diha. Kisa may lang ikiha. Basta kay lakisa. Wah, git-git man kaayo. Ang babae, girit. Niya ang lalaki, kulatag maayo, pati ko nung bunuga. Ang pablatin sila sa barangay, kisa may landakpon. Naginan sa sa mga gagaw nga. Kita ko sa kuno sila bati kong pignaw. Ma'am lang, ang hadlok ko ka to. Nawajib ko ito. Kailan kong gihadlok ang mga driver sa balaban. Day, ingon siya nako. Ito sa kuan ba? Ito sa kinasulon. Balo siguro ito sa sigog lakaw. Yan siya, day. Yan siya sa kaday. Ingo banig ka. Kanaog niya ang babae. Ang babae, parang nagtrabaho, mong gurtog ayala. Kisiksi mo kayo. Yan yung kanaog. Nidagan na ba siya? Pagtunga-tunga na sa skina na kumititayan ba? Ingin po kanaog. Di mo siga. Nanyana siya na po. Day, Usa. asa ka day? Yung sigitan ba? Ingko, banig ka, sadali. Ingko, nga lang yung itong ipakanaog. Ingko, ang sige na siya. So, karangin ko nung ipasakay. Patog ko na putol nga daan. Pag naglali sila ba? Isa kuya, karangin siya. Isa day, 50 mong gurto yung pangayos putol nga daan. Yung siya, 30 naman na diha kuya, kung siya naglalis ba? Sa dili. Kuan marunday, usa na mo ng orasa day, ano ba? Yung siya, sige lang. Duwagan na akong G's kuya. Yung siya, sige. Pagkuan ko no, pag abot ko putol nga daan ko no, paghatag ko sa kwarta. Muji ko no yung nakit ano yung kanya itong mata nga puti, katong mata nga itong. Puro na ko na puti, wala itong. Muji ko no yung nakit, muro nagsaybiyo ko no mabay, nilingi ko niya ba, pag nainong na ako ba, nagsaybiyo ko no ba, tanaw ko niya, hala, sutuya ko niya padagan ko no, nilingi ko siya. Sa motor, lingi ko may gani yung motor ni andar pa. Pagtanaw ko niya ang babae ko, wagtang ko eh. Ang mga sagbot na lang ko na ganaon. Yung ko, bawa lang kay ang mga tao niya, granlain man lang. Bago bibit yung mga tao namuyo niya. Masa ni putol nga, naiungo sa putol nga daan. Akong ginan si Dogo ana, yung Dogo na hadlok to. Dito mga putol nga daan kay ang mga Pasensya naman sa akong asawa mga kapobre kay tabian kayo gyud. Purting yung tabian na. Okay mga kapobre, naabot na ta sa atong payag nga gamay. Mangit-ngit lang kay ang suga namo kani. Nya pagabot nako, symbol may kanang suga ni batiri nga gamay nya katong kuan solar tong gamay. Dili lang ko tas oni, dili lang ko to, baliho ko like, comment, share and subscribe diha. Bye bye, God bless mga kapobre.